Pizza 23. Kata ka Malitbog, abot na dari Javier Liti oh. Barangay Batog. Gihayar na dari tigluto. Kung may mahugas si Day. Unta na hala napalpak na niya itong tigluto ron. Pagod na niya itong lamas ron. Ano ni? Makapuli kita kaning ahat ron. Di itong karawon sa ni kay unsa man ni hawason sa nilaan? Hindi na, lunod na. Wala yung kasay. Sige. Ha? Suka, ingari. Automatic na. Teka, Malitbog pa ka. Tara. Teka, Malitbog pa ka nga aptik na. Total baho. Kita rin mga on. Baligya. Pilunod ka man. Ano dinaguan na rin na pita sa mo. Ang dinaguan sa Liti, lahi po, sa Cebu, lahi po itong ilaha. Dahil dinaguan ito sa Cebu kay durug-durug man. Namtoy sabaw-sabaw. Daghan. Diyan. Hindi nga ba dali, dagko. Ako mibuhat ani. Ako retig. Tigkuan ako. Tigdusok ako. Kaya naman itong mga saligan do ano. Oh. Kita mo na. Suka po No, batangag suka gamay. Ang tanawan ninyo mga guys. Tanawan ninyo unsa pagluto diri. To gigisya to, nagigisa butangan na to kan. Mantika na mga lamas, oh. Na mo na mga tinae. Dugo, sabana dugo na no? Dugo kay giluto ra. Oh. Kay gahapon ra man lagi. Ang dugo nakuha naman na siya. Limon na mga atay, baga. Gahi nang. Pero pwede na po na. Meron na siya og paklay-paklay. No, paklay. Paklay na siya kay ang dugo giluto mandaan kay basin kung mabaho. Oh, tara na. Nahog na siya paklay ni. Pero ang yang atay ni o yang dugo ogo pa ni maluto daan. Dinugo ada ni. Ini nahog na pinaklay na ni. Pinaklay na ni guys. Pero ang dugo na gihapon gisagol pero bagtik na guys. Gahi na. Luto naman daan ang dugo. Niluto daan kay ulit mabaho lagi kay gahapon pa man nagihaw. Oh, kung kisay gusto magpaluto na din ang mga among kusinero. Itong naging mga pizza 9. Dito po na siya katipunan. Dito na katipunan ang luto. O karon sa pizzaharon. Sa pizzaharon nong? Sa pizzaharon? 15. Oh, pizza 15. Oh, diyan na po siya diri sa Batog, Barangay Batog. Way kaumana ni. Nagabi ni siya. Kinsay gusto mong paluto, dara pwede rin siya. Makatipunan, bato, balik-balik lang ko diri. O maabot ni dito Malitbog. Malitbog pod. Silago. Na ako na sa sa Mauho. Mauho. Oh. Sa ako na sa Malitbog. Mauho. Sa Tomas Opos. Nada ni siya dito. Sa Barangay Mauho. Shout out na naman ko diha ni sa Dingding. Sa Dingding nasa Malitbog. Sa New Katipunan, Malitbog, Southern Leyte. Oh, napo dito Katipunan di ay. To adito. Napo Katipunan di Malitbog Leyte. Sweet na siya, sweet to. Dara ang inyong pambato. Dara na nanung na po din siya dig kuan diri oh. Pinakyaway na po kuning yang style god. Pangluto. Sunod na ito, adobo. Adobo na po sunod. Grabe. Wala problema, pakyaw na niya nagluto tanan. Dahil ni. Siya'y hiwa, siya'y luto. Di lang siya mukaon. Kaya kung ano man kuno siya mga guys, kining nagbago na kuno siya. So nagbago na. Nagbagog brand. Di na kuno siya mukaog baboy. Mabot ni. Ha? Nagbago na.
Bago Lain. na ko brands. Nagbag-og brand nyo, di na mo kaog baboy. Brands ra. Grande. Grande, Mga grande. brands ron. Di ko na siya mukhaon og baboy. Mutilaw ra. Kung may magbag-og na leon, ay na, never. Never. Ang brand ra ya, brand. Brands, alam nun ra. Oh. Ang baguhon. Nagbag-og grand. Nagbag-og grande. Lain din siya dai. Datong dito sa kuan sa Katipunan, tuba-tuba ni siya. Ya, pag-abot ni batong patis-patis na. Tuyo. Silver Swan. Ada na andam ng nilatan. Andam na. Pero andam ng Dili nilatan. na hari, bangit. Sunod ng nilatan. Dili na. Ready lagi na niya, tanawa. Muna siya ka abtik nga mangluto ay. Kunta ka lang na niyo sa iyang kuan account. Ano po ni sa page? Nelson Balili Fernandez no? Yunis? Muna yung account. Account. Muna siya. Ipalo na siya. Ipalo-palo na ninyo. Pagipalo. Gusto mo hire ani og niluto ay di ni mo balibad kani pa. Paluhan naman ko kay magpalo-palo ta. Di ni mo balibad kay alam ka problema ng inyong karne og sig mahurot di man siya mukaon. Kaon. Mo kuan ra man siya matilaw ra. Tilaw ra timplahan. Patay mo lang ni paimnog bahala na. Okay na ni, ha? Grande. Grande repod. Nya. Bago na ko brands. Sa primero kang grande. Og kanang maigo-igo na pwede nang tuba. Pagpawasin mong kuno na niya. Matod pa sa uban ng tuba. Unsa ba to giingon nga? Layo sa sakit. Layo sa sakit. Doon sa igit. Layo sakit. Layo sa sakit ang tuba. Pero doon sa igit. Muna mga guys, magbago tag brands. Nagbago ko na siya. Basig nagkakuan siguro na siya. Nasiguro na siya mga kaagi mga di kalimtan. Nagbagong brand. Suko itong mga mananggiti. Kalata. Tuba, layo sa sakit. Tarong nga pa na yung tubaha ka nang dito magkasakit ha. Kaya lisod na. Tawa, hapit na ni maluto. Naghaling nila para kana nilatan. Di madugay. Mga na nirong mga kan. Kanang mukaon na karning baboy. Dira. Ari ta dire. Nya ako dire. Naabot lang ko dire og sig video dire. Malingaw mo tan-aw nila. Ukab na ukab. Akong buhat dire, nagbantay ra ko dire. Kung say buhaton niya. Nagbantay ko kay basing magdani siya kining cellphone. Punon. Silupin punon na cellphone. Wala kaha na lang sa din. Kamatinga daghan man to nya anong gamay naman lang. Gisod sa cellphone. Ngalahan. Na mo na diha ay ko. Ay kumpiyansa lagi kay nay kamera dire. Hi, hello. Shout out sa tong birthday girl happy birthday. Dara atong birthday girl da dire. Salamat nga madam. Dara 55 din na. 55. 55 years old na Happy birthday. mo ni akong igsuon sa kong mama. 55. Ako ning iyaan. Si Cristita Silvano. Nana ni diri siya nagpuyo sa Barangay Batog. Shout out mga guys. Shout out kay ila mo ani Naman itong birthday girl dire. So na timingan man nga way biyaheng series. Di ada yang series dire yung biyahe. Di ada driver dire mo day ang biyaheng series para Cebu di ay. Di ada driver. Nagihire og luto. Nagluto man. Yan mo driver series. Bantog ra kay biyaheng series ron. Ugman ako no. Ay human naman birthday. Birthday man ron di way biyahe. Mo day biyaheng series ron kay birthday day. Mo day gihire din nila og luto. Baliktad bari usa nung. Hawiranan dito na ron ni magdikit. Lagi ni sawon. Tawa. Tanawa guys. Gikamot guys. Tanawa guys. Tanawa. Dok pa. Tanawa.
Oh, tanawa oh. Una siya man ka-uptik na. Manginit ko magdigamo ko mga birthday kay di mo ko hapin-hapin. Pamuniton magina ng baga magsugba na siya. Ano sa? Pero di po na madag kamot ra okay. Di pod. Hindi po. Mo ko man ang kainit. Agad na rin baga ra imong gusto. O ka ng kaldero. Kalira mga takom-takom. Mandara na nag punit-punit. Baga-baga rin kubaw ni siya. Na kubawa na kumaw na bila. Put-put. Kana anad kay nag ano hinawiray. Arang. Mo nang ipang kubawa na. Balan lagi. Labi na to si Edo. Terus Edo. Enak. Bagag kubal to. Kusog dito mo gunit. Kusog. Ayay, usaw sa gunitan na to. Kusog na kita mo gunit day. Sa mo gunit Edo. Alain to. Og na to dire. Wa man to wa pa matrabaho na dire. Napati trabaho lagi. Mo tayong angkas. Mo tayong angkas. Wa man trabaho man. Trabaho. Di puto siguro mo rin hapon. Dito mari kay trabaho. Taga kubalon to kamot. O kubalon kayo to? Asa day gunitan na to day? Ambot yung sinani. Alain sira gunitan na to. Kubalon mga adyo. Siguro sa itog alsas bao. Sige hapyod bao goro. Ay pang kubalan siguro ginsakto. Siguro kay dito dagat kita sa adlaw hingo mo nagunsa magadiha interview ba? Nagunsa magadiha ay nagbuhat kog mugawa sa agokoy. Lain na ako kuya day. Asa mga agokuya kasi hinunggali asay nga tunggan. Wala ka no. Dito is okay dai nga tunggan day. Oy. Agokoy nga tunggan. Daw ka mo apply po dito kag agokoy day. Bawa ko ana kay. Di na maadyo nang ingana. Manakop man kagagokoy dito. Nay daghan siguro nga agokoy day. Mo dito. Ido may manakop na agokoy. Huwat ko mugawa sa agokoy. Lain na ang kuya day. Mo manakopay agokoy day, mo nang baga ka nagkan kubal. Baga kubal. Kaya kaning mano, kuanta man na siya. Simple ra man na siya. Kaya ang iya pang isa kanya pag chicks libre. Bandag yun ang mga chicks diya. Pag kita man ng Rivera, sakay mo dayon kay libre na way pamasi. Amerikana gani hapit na tangkihon ra lamang kay lami mo ta. Grabe. Yan na day ha. Paano yung kapapliti hapit? Ang tangahon lamang tayo uli ba ang musumbong ato kay. Dool ba? Dool ba dito. Uli na. Ana pa mo sa hero be. Uli. Dalag bunal tani. Na kay kabuhin na ng Amerikana ha. Do. Amerikana sila go. Na aja day. Kana bang yang papa Amerikano nga nalahian. Guwapang bati. Guwapa mo gina sila. Kalibatan. Basta magsakay na ng mga potpot. May masagdan. Mura na sila. Wa na mutugkad og juta. Grabe. Pagluta mura na. Grabe. Sagdan sila ng estudyante ha. So ikaw to? Habog na kay tuglupad di mo to? Normal ra. Ikaw nagsulti ana. Normal ra. Grabe. Murag lagpas sa Lopez lupad dito. Lubi sa Amerikana. Kay maayo po forma. Maayo di. Nauyab po na sa anak ni Lita. Uyab-uyab day. Balinso na.